Hi, hello. Ah, ako i-share ninyo igsoon about the real talk about sa kinabuhi, no? Hilabi na sa among kinabuhi, sa among pamilya, uban sa among mga anak. Igsoon, dili gyud kalikayan nga paabot gyud ang mga problema, no? Sa tao nga wala nato i-expect nga mao ni mahitabo bisan man anak ka sa Ginoo nga nag-alagad, no? Kay unsa nimo kaduol sa Ginoo mao sad ang daotan, no? Duol kaayo nato ang daotan kay buot nila nga mutintal nato nga di na kita nga moalagad sa atong manunubos nga mao si Jesucristo. Gusto nila nga 24 hours sila nga mangita og biktimahon no, sa mga tao nga mga nag-ampo, nagsapit sa atong Ginoo. Muna igsuon nga karon sa among pamilya no nga adunay mga problema nga among na-encounter no tungod sa financial needs no nga dapat nga ang ilang obligasyon nga sa pag hatag diri namo tungod sa among mga bayranan sa kinabuhi. Mao na nga karon si Brad Sam nagproblema siya kay about sa among payments no nga ang among anak nga nihunong og hatag ang usa murag nagdumili na mohatag sab no kay dunay siya mga rason ug usab ang usa wala na mohatag kay wala naman siya kahatag kay wa man siya trabaho nga tuwa pa siya sa gawas. Karon igsuon na-feel namo karon ang mga problema no. Gamay ra na siya kumpara sa uban no kay makit-a ra man na siya kung atong kay ang Ginoo mohatag man gyud no nga di man gyud mopasagad sa iyang mga magsasangyaw. So karon na-feel lang gyud namo na siya kay obligasyon man gyud namo nga mobayad kami kada bulan. Ano nya mao na nga na-feel gyud namo ang worries kabalaka pero dili na babag sa among pag-alagad diha sa Ginoo igsoon. Padayon lami kay God will make a way